Lucas Kapitulo 11. Apan pipila kanila miingon. Si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro, aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna, ug miingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ug ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay og away. Unsaon man paglungtad sa maong gingharian? Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul ug gahom paghimo niini. Kung giingon ako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagis sa gahom sa Dios ug nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka taong nakusgan ug sangkap sa tanang hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga mosulong ug mubuntog sa maong tao, ang labing kusgan moilog sa tanang hinagiban nga gisaligan niadtong tawhana ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayud kanako, ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakitag dapit, moingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makakaplag sa balay nga nahinlo na ug maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu na labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa, sa katapusan, ang kahimtang niadtong tawhana mahimong labi pang daotan kaysa sinugdan.